Kamantikong ko na, nagimas di paparakyak, tigay, dumba-dumbar nga. Kaya kami timbari, di mo lakit kita miti, pinagpamak. Mga nangapigpigsang. Magkima mo, dati tao di likod mo. Tama, di nangyari ng tanay. Pre, Oh, bayatan mata, oh. kapigpigla ka nga, pre, no? Bayatan mata, paray. Naman ay. Sikatag bayad na yun, nagadukupit na di kinyak. Nay, uri na lang sinangkat na si karir ko, nay. Uni kami di. Nagadukupit na di kinyak. Bayad ka. So, kaya ta? Ayaw na, bayad ka, sikag bayad ah. Madi si Kati maging basa, lo. Kitam na eh. Kitam na eh. Nga kami sakpit eh, daganas nagbayad ka niya. Pagtungtungan talatado eh. Kasano nga tungtungan? Kanya-kanya? Uwi na. Kanya-kanyang patarmanain. Uwi na, kasi nga talaga tungtungan eh na. Awan na, si Kati maging basol ka eh. Tinis na, didihado na kita, nagadot perday natin kinyak. Sino ka talata ka rin? Kanya matan. Doktor. Uy, kanya matan, kanya ka daw eh. Sige, mabalain. Okay lang kita. Oh, sige rin. Sige, kanya malang.